Hello guys, good afternoon. Welcome back to my vlog. So continue to sa tong vlog guys, is my second vlog guys. Kay taas naman kayo kaganina ang akong na vlog. So ikaduha na ako ning vlog guys. Continue ta kay kuan ko sa amo ang kwarto, maglimpyo ko dayon. Ato ning i-arrange ang atong bedsheet. Ana guys. Dayon, limpyuhan ako among kwarto guys. Ako ang trapuhan kay mga spray ko para sa lamok. Para unya way lamok. Mauli si banana guys. Ayo kay mauli siya guys. Kaya itong bedsheet kay arrange kaayo. Agoy. Yan ato din pahumutan. Kaayo. To be home to the people, to the land of the world. Na guys. To be ever. Kani akong ganan ihabol guys kay mag-aircon ni guys baga siya dili ra kay mulapos ang ka tugnaw. Ami mga dagko kay nga habol di nga pang aircon guys. Galing lang guys iyag unyag laba guys na nagautot-utotan nila ba. Okay, sayangan man ko sa kwarta ilong diri guys. So ako gimula ba. Dito dong beses kasamok. Uy, di anon sa kapagdula. Iro guys kay balong nalimpit to sa garas sa kwarto. Magsige po siya og akong Persian na otro pod oh. Samok-samok mga unggoy. Banang habol. Ang diri sa kwarto guys, ako ning trapuhan ang akong siligan ang sala ra. Karon maguan ako. Ako anang trapuhan guys. Saan kwaon? Butang saan ako dito.
hawa dong kay malimpo ko. Diri ta una limpyo guys, sugod ta diri. Atong iana. Sugod tag limpyo diri dapita. Diri guys. Hi everyone. Magtalikod lang ko guys kay makita tong virginity guys. Hawa diya dito. Agoy, ako na nang gi-arrange diya na tunog-tunog ka. Ikaw karon, na. Lakaw dito, hawa diri. Ikaw karon kibalo kang limpyo na kaayo. Tuyoon pug tong. Guys. Guys, diri na ko sa ilalim sa TV ko uton na to para limpyo gid ang atong kwarto. Na. Kamay ram ni imong kwarto guys, dira kay malimpyuhan. Pwede ra ko mag-atubang kay dira maklaro kay nakatabunan ra. Hello Silay. Hi. Nagsukar ba niya akong silay pero dili ra mi mag-worry guys kay kompleto man ni siya vaccine. Dara guys oh. Nagsuka ni siya ganina pero dili mag-worry si Mami Daddy kay kompleto naman ko vaccine Mami no. Kompleto na siya vaccine guys, mga dili ra mi mag-uulog. Na siya mag-iog sa yung lawas. Man. Ato sa dito gawas kay isprihan na to ni Diari para wala mo. Yag maglimpyo Mami, isprihan ni dire. So manata guys, diri sa kwarto. Saraan sa na ko ng bintana kay ako man yung isprihan para mawala ang dito dong. Kay isprihan na tong kwarto kay para way lamok. Gayon karon ako ang trapuhan ang mga bangko. Bisa dilain ang lawas lihok gihapon. Dili ta magpadala sa tuang dalaay sa tong lawas sa tuang katapos sa tong lawas kay wa kay mahimong trabaho na.
Dodi, di panghambog sa iyan po ah. Sumunika. Guy, naunsa na akong ang mangga guys, oh. Akong gikaon kaganina. Ang usa mo ning gasakit akong puson guys kay bisag gidogs ko ning kaon kog mangga kay naibog man jud ko sa mangga guys, mangit pwede di ko makaon. Ano diri dodong? Gawas. Kinautrita. Dayon, nagtrapo ko sa mga bangko guys kay para mawa ang balibo kay gatungtong-tungtong sa dudong diya. Kani akong itrapo sa mong bangko kay wa manikuan ang balibo. Kani. Trapuan sa nako daan ang lamisa, iya nako ang kunan ang bangko. Trapuan ng po na ko. O, gawas ka dong. Ikaw. Gawas dulong guys. Hi. Trapuan na lang po na ko ang among kuan nga divider. Ni oh. Hello Mama Mary. Good afternoon. Wala na po ko karo sa rin Mama Mary. Guys, trapuhan na to. Guys, dali ara sa time eh. We are a people. Guys, napan po na ako dito ang isa ka istante sa TV dira. Trapuhan sa nako na diha. Kay para limpyo jud siya guys.
against tonight. Dali na to diri. Akong sanina guys kay murag mo ni akong gisot atong last week nga nag-vlog ko. Ug unsa mo koy makuot nako guys, mara akong suoton. Kay kapoy na sige planita. Una nga. Suoton ay. Manata guys, so diri na ta sa bangko. Uy, gawas ka to. Uy, nanguha og kuan. Nanapoy nanguha og lugbati. Akong tanom gi kuan na po sa kuang mga ero giwakwak na pod. Iana na to. Diri ta sa bangko. Guys. Guys, so diri na po ta. Guys, ato ang inaog kay para makita. Ana na. Inday. Si Inday Beauty gabi guys, ito na siya natulog sa gawas kay luoy kay kung husky in town siya raw sa gawas, so siya kauban ani kay si Inday Beauty na ko nga guwapa na ko nga dogi, wala ni sulod gabi may rapod kay para na ikauban si Bots kato kung husky labrador kay magsigira na siya inusara diya guys sa gawas kay ganing tulo dira man din na matulog sa kwarto gabi na ra siya kauban. Inday Beauty kay nanoktok si Inday Beauty guys alas 4 na sa kadlawon mo to nga nakamata ko kung alas 4 sa kadlawon guys kay akong Persian na namukaw kay mukaon mo tong nimbangon ko dayon galungag ko daan alas 4 sa kadlawon guys naglungag na ko pagka alas 6 gipakaon na nako sila alas 6 sa buntag mo nang karon pakanon na po na ko ni sila karon luto na siguro ni ang rice ko guys niya proceed na po niya sa gawas kay manilhig ko maglabay ko basura dayan manilhig ko dito kay bisag nanap yung mga tai guys manilhig na lang ko guys manilhig na lang ko naling palungon ang kuan rice cooker ito na nako ni kay naluto na dayon mag-andam na lang ko nila daag pagkaon guys kay para unya human ako panilhig ako na lang timplahan guys mag-andam na ko rice
ana ni sila guys, ug unsay bugas namo, ug unsay imo makaon pod nila. Pero ang ilang sudan guys, paborito nila inununan jud na nga lupoy, kun dili lupoy tamban. Kay di sila ganahan og lain nga isda guys, masayang ra. Sudan mig mga karne, apil gid po na sila guys sa karne. Si Dudong gamay, kay gamay ra ko ihatag kay nagkaon na daan. Ug si Dagol, kay ang katong sobra ganina gipakaon ako nahurot man. Si Dagol pud gamay na lang po na ko ihatag sa iyaha kay sayang ang rice mahurot. Nagkaon na sila. Para hinawan ako. Quick and gani first in the hospital. Gamay ra kong ihatag ni Dagol kay masayang ang rice ug kang Dudong pod. Si Inday pod gamay ra ihatag ani kay si Inday nag-inuin na pod. Wala daghan na po bahaw. Do kuan na ba akong nilungag kaning duha ka baso kapin. Si Butching. Si Banana lutuan to na ko dag sudan. Kay para uli niya kape na lang ako ang itimpla dayon. Ako tong kuan nagserpentina siya. Kay para mainom siya unyag serpentina. Mangalap day ko ron kay wa na koy kuno. Wala na koy tambal. Wala ka uli si Piring ay aha ka to si Piring. Dato kong white nga kuan ba guys, iring. Ah si Piring si Potri. Wala ka uli si Potri. Ang katong black and white mo to ang ako ang Piring, akong white tanan. Mo to si Potri, wa ka uli. Aha ka tong ato. Manilihig sa ko hala, taas na kayo akong video oh. Puli ara eh. Manilhig ta guys, ara tong silhig. Bit-bito na lang nina ko na yung kong video kay para maklaro. Nahig ta guys. Di man kini hugo amo balay guys kay kamera man dire nya kung mga iro pod. Di pug kayo na makuan ang ilang balhibo kay naman na sila shampoo guys, dili ra man ma tangtang na ilang balhibo ako sang kuuto ng ilalom guys ha. Diri sa ani kay kuuto na kong ilalom para matarong og silihig. Guys, kuuto para way abog. Ay anak nang nakong kamera ay maglisod mo ko gunitan good guys kay nakuan ko sa mga bangko magsibog-sibog ko sa bangko. Gawas dito Inday. Ay silig ali Inday dali. Dali kay silig sa si Mami. Dali. Come. Dayon, ibalin din ako itong internet dire. Na. Para dire may maglantaw o dire may magmarathon movie ni Banana guys. Uy, kapusog sa ko ang menstruation. Grabe. Usa po guys, mo nang masuko kung bana og maligo ko nga na ako'y menstruation kay we stock up man gud siya guys, naligoon ako yung kusog kaayo.
Ako ra gyapon mag-antos guys. Mana masukot na siya maligo kung na akong kuan. Na ako'y dogs kay mo stock up. Ug naato siya diri guys, gitrapuhan ako ato guys. Siya man yung magkuan sa kuha basta ulo kay kapuyan mo kumuliho ko niya. Atimano, isa ni? Atimanonon kay kuwato niya. Aw siya atiman ako ba basta magdugo ko kay kapuyan man ko maglihok-lihok. Sila. Hi bots. Akong mga iro guys kanang tulog grabe kay na makaaw-aw guys pero si bots wa gyud nay paki guys. Di na mo aw-aw si bots guys. Mo aw-aw ra na siya kanang tawo bitaw nga wa siya kaila. Kanang tan-aw niya guys nga bad people kana guys kay aw-aw na mga bright ba yan mga kuan guys mga labrador. Aski mga bright na sila, makaila na sila mga tao nga bad. Namaak yun na siya guys, basta tanaw niya nga bad nga tao, kaakon. Munang wala kaayo mi. Dili mi kumpiyansa magpasulod ang mga tao diri guys kay makasalaon niya ami makapaak na amo ang ay ala. Mulak ra bagyud na ang babaan na niya guys, basta mao nay makapaak. Mao nang dili kay mi nagapasulod diri og tao. Sao na lang makapaak na okay ra untag mabuyan nga di napahak ang napaakan niya og pahak di dako king damage hinuon kana si bots kompleto man nag vaccine hinuon parbo tanan na anti-rabies tanan kompleto man na siya ug naay mapaakan ana pero nabi pa uban guys nga isag kompleto guys nga agoy rabies labaw na tanang suko kay sila sa tawo nga ilang mapaakan na no di mi kumpiyansa kay napakugay mga pag-umangkon into maani diri makulba-kulbaan ko kay mga sungugan baya to kaayo mga sungugan mo nang mainog diri sila matulog na yun ako ayaw kay ang iro pa ang kanang iro kung kuanan paakan niya ba impas kapilan tanto gayon ako mapagmako nga diri lagi daw sila matulog ya. Maluoy sila nako guys kay wa daw kay kauban. Nya ginaignan nako nga dili kay sungugan kay iro. Lang sungugon si bots na baka maglagot si bots ba ma. Kuan niya sila ba ma paakan. Una nga bahalang mag-inusara ko diri tulog makasala pa lang niya tag mapaakan ako mapag-umangkon niya lahi ra ba nang si bots kay paakan ka na malak na ra ba nang babaan na iwisi-wisi ka unsaon na lang una maglikay kung ingon ako mga pagmangkon diri matulog ngayon ako nga sa akura ay kura dito kay ang iro dito nga sungugan man gud kaayo guys muna mulikay na diri sila matulog kay mapaakan niya. Napay akong dudong gamay guys, na anak sa kong husky. Parting sa baad, yun ang mundag aw magbuntag lang. Bisag natulog guys, magsigig aw mo. Alingug-ngug kaayo. Una. Akong bana ra gyud ari. Kay alingug-ngug kinang dudong gamay. Hala, 30 minutes naman din ni guys. Oh. So guys, diri ra tataman guys, kay taas na kayo tong time. So salamat guys sa inyong suporta, pag-like and share sa po ang Facebook page, Facebook account, pag-follow sa ninyo, ug usab sa ko ang Reels TikTok. Og thank you so much sa inyong pag-subscribe sa kong YouTube channel. Thank you everyone, amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye.